Ang Ginoo manaa kaninyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og unya miingon. Lisod kaayong dawaton kining mao nga pagtulon-ana kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, naibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw ba gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, Espiritu o kinabuhi, apan pipila kaninyo wala manuo. Naibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudi kaniya. O midugang siya diya sa pag-ingon, mao man gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa akong amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya og wala nagayod mukuyog kaniya. Busa mingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, og kamo mubiya mausab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag o kinabuhi nga walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, kung nakabantay mo, pipila na kadomingo, nga ang atong Ebanghelyo nagiskot may tungod sa pan sa kinabuhi, kay lagi ang mga Ebanghelyo karon og sa mga nanglabay Domingo ato gikutlo man gikan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 6 nga nagisgot about the discourse of the bread of life. And then ang Ebanghelyo karon is the last part sa chapter 6 about the discourse of the bread of life. Pero nagisgot lang gihapon sa pan sa kinabuhi. Usa ka punto ang gitudlo sa Ebanghelyo nato karon nga miingon nga ang pagtuo nga gilitok ni Simon Pedro sa diha nga gipangutana niya kay lagi ang ubang mga tinun-an wa man makasabot sa pagtulunan sa pan sa kinabuhi. Ug unya mingon si Kristo, kamo nakasabot basad kamo? Iyang gipangutana ang 12 ka mga tinun-an. Og si Simon Pedro mingon, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Nagiskot og pagtuo ang atuang Ebanghelyo. Ang pagtuo
nga makatabang kanato aron kita dawat sa grasya nga gingon kinabuhi nga walay katapusan. Ug unya talking about the bread of life nga mao ang pan o ang dugo, lawas ug dugo ni Kristo dinhi sa kasaulugan sa misa, miingon ang Catechism of the Catholic Church. The Eucharist should be the source and the summit of our Christian life. Nga naman, the Eucharist, the bread of life, is the highest form of prayer. Sa ato pa, ang pagtuo, dako, o ikatabang aron kita makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang atong ebanghelyo gatudlo kanato sa pag-ingon nga sa pagdawat nato sa pan sa kinabuhi niining Eucharistia, makatabang kini pagpalig-on, pagpalambo, pagpabuhi sa pagtuo nga gitisok dire sa atua nga kaugalingon. Lahi ang kinabuhi sa tao nga naay debosyon sa Eucharistia. Lahi. Lahi kaayo ang kinabuhi sa pamilya nga magdungan og simba kada Domingo. Lahi kaayo kamo mismo makabantay ni ana. Bisan gani sa ako ang pagkapari, ako ang mabantayan, labi na niining mga tao nga mudawat sa kamatayon pero naa diya sa debosyon sa Eucharistia. Happy death. Maunay akong mabantayan. Ang tao nga mamatay, nga naa sa debosyon sa Eucharistia, malipayon ang iyang pagdawat sa kamatayon. Mauna gipahinumduman kita sa atuang ebanghelyo karon, talking about the bread of life nga maoy mupalig-on, nga maoy mupabuhi, maoy mupalambo sa pagtuo, ang gasa sa pagtuo nga gitisok diri sa atong kasing-kasing ug una-una aron atong makabot, atong mapuy-an ang kinabuhi nga walay katapusan. Kanagong kinabuhi sa langit, kanagong kinabuhi nga malipayon uban sa Dios, kanagong kinabuhi nga lunlon kalipay, mao kana ang kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni hagiton ko kamo nga unta kung mosimba kamo, dawata ang lawas ni Kristo sa bayon sa pan, kay mao kana ang pan sa kinabuhi. Hagiton ko kamo sa pagpuyo sa mao nga debosyon sa Eucharistia, aron sa yunra nato pagkabot, pagpuyo sa kinabuhi nga walay katapusan. O dihang dapita ang dagan sa atong kinabuhi, nindot, tinaw, ug unya makabot ta sa atong panaw nga mao ang langit. So, mga kaigsunan, dapiton ko kamo nining Eucharistia, nining misa, kay dinhi nato
matagbuan ang Ginoo sa bayhoy sa pan og bino ug matod pa sa ebanghelyo ang pan sa kinabuhi. Manghinaot kita.